mag-Shield Bath Soap regularly. Kills 99.9% ng germs at recommended pa ng Philippine Nurses Association. Shield Bath Soap, Shield Bath Soap. Shield. Galit sa sakit, may malasakit. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Hi, this is Sarah Geronimo for MX3. Isa sa pinakamagandang sinunod ko sa magulang ko ang pag-inom ng MX3. 2 years nang umiinom si Daddy ng MX3 capsule. Nakakabilib kasi may clinical trial, tested, and proven. Ako, hiyang sa MX3 Plus and MX3 Tea. Like father, like daughter. Like MX3 araw-araw. Tunay, natural, at original. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Human sa Domingo sa pagkabanhaw, ang musunod nga Domingo, balik karon, mao naman yun ay gitakda nga adlaw alang sa Diyos nung kaluoy. Happy Feast o malipayong pagsaulog sa kapistahan sa Diyos nung kaluoy kun Divine Mercy sa tanang mga nagdibuto sa Diyos nung kaluoy. Ako mo greet kaninyo o kanatong tanan kay mga dibuto mandana. Maayong pagsaulog. Hinaot nga ang mensahe sa Diyos nung kaluoy maanaa gayod sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Sa gyapon aniya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong sulugon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas. Magkauban gyapon nato ang atong mga igsuong radyoman. Sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod o gusab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mao gyapon si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o gusab si kasamang radyoman Gion Ilumbare. Pasiunang patimbaya sa gihapon sa atong amahan dinhi sa istasyon ng atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagumo uban sa iyang mga kaubang mga radyoman. Okay, pizza Addison 9, sa bulan sa Abril, tuig 2020. Maayong adlaw sa Ginoo, sa gihapon kanatong tanan.
Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, sa miaging Domingo atong gisgutan ang bato, no? Ang pundasyon gyud sa atong pagtuo. Ang atong Ginoong Jesucristo ang bato nga naglig-on kanato, nagdugtong kanato ngadto pagbalik sa amahan. O hinumduman nato nga si Pedro ang iya usab nga gihimong bato. Sunod niya, bali si Kristo mao ang cornerstone. Buti pasabot, kung gitudlo sa Katoliko nga si Pedro mao ang gitukuran sa iglesia kung foundation, wala na magpasabot nga nabulag ang Ginoo diha. Diba? Timan-ig ganin ninyo, mao ni pagtulunan sa Katoliko nga kinahanglan importante kay ni labi na sa pagtulunan mahitungod sa panaghiusa. Kay doon naman ko yung mga igsuon nato nga muingon sila nga sayop man ang Katoliko kay ang ilang foundation nga gituhuan si Pedro man dili man si Kristo. Nga kanang bato sumala ni Pablo sa unang Korinto 10:4 mao man na ang Ginoong Jesucristo nganong si Pedro may lang giingon nga mao'y gitukuran sa iglesia o foundation. Di ba? Ako bitaw niadto mao po na akong unahuna niadtong hapit ko mubiya sa pagtuong Katoliko. Pero sa diyang nakahibalo ko nga kana diing pag-ingon nga si Pedro mao ang foundation, wala na magpasabot nga wala diha si Kristo niya nag-back up. Di ba? Naon sao man nato na pagpasabot ninyo? Nga bisag si Pedro ang foundation kay di man pud manigar. Sa tanang mga apostoles siya ra may gitawag og kepa nga sa ato pa bato. Di ba? So, kailangan kinahanglan atong usahon na og nganong mausama na. Kung moingon ta nga si Pedro mao ang foundation pero wala mawala si Kristo diha ni Pedro. Unsa man nato na pagsabot nga very convincing kayo, lisod kay ni supakon kay logical man eh. Di ba? Now, ang timan-an nato nga ang simbahan kun iglesia gipanag-ing na og balay. Nga kanang building ba? Di ba? Yan, manggali na mabasa gyud sa Biblia o no sige itong tekstuha gali, no? Ano Pedro 3:15 ba to? O unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia o katawhan sa Dios gitawag og balay. Ang balay sa Dios nga mao ang iglesia. Na kung magisgot ta og balay o building, kung magtukod ta, di ba? O kinahanglan ang atong mga haligi didto gyud na itarok sa foundation. Di ba? O foundation. Pero naa nay cornerstone sa ilalom. Mao nay galig-on pag-ayo sa atong foundation nga kanang for example kanang bato, di ba? Kung mubutang tag foundation kinahanglan dunay cornerstone. Di ba? Mao po na sa pagtuong Katoliko, si Pedro ang silbing nasa ibabaw kay dili mo gud malalis nga sa tanang mga apostoles hinganlan siya ni Kristo og kay panana sa Juan 1:42. Di ba? Basahin ninyo ang Juan 1:42. Sa tanang mga apostoles, si Pedro ra ang gihinganlan ni Kristo og kepa sa Aramaiko nga sa ato pa bato. Sa Mateo 16:18 lang no diha sa dihang gitranslate no sa Greek doon nalay medyo kanabang kalainan sa terminong gigamit. Ako naman ning na-explain si Miyagi, di ba? Di lang ako ni matintal na po niya kung discuss ani mabalik. Okay. Ato na ning na-explain, no? Katong wala kadungog, review lang sa past program na to, no? Nganong lahi, pero dili na lahion og pagsabot. Di ba? Kay sa Aramaico gyud nga original nga gigamit ni Kristo paglitok dili Griego. Di ba? Ang gigamit ni Kristo kanang kepa. Ikaw mao si kepa o Pedro si ibabaw ni ining kepa o mao na so wala na siya kalainan. Pag translate lang sa Greek dito dunay medyo kalainan, no, nga ikaw mao si Petros ug si ibabaw ni ining Petra mao na diha layon gisulayan og twist ambot hinaot nga wala lang tuyo no, wala lang tuyo sa mga igsuon natong mga detractor sa Katoliko nga ilang lahion ang meaning diha nga
Dili diha ang gitukuran diha nga bato dili si Pedro, si Kristo rabod kay siya man ang bato sumala sa 1 Corinto 14. Pero ang pangutanan lagi diha, si Kristo lagi ang bato, pero nganong iya man gitawag pog bato si Pedro? Sayon na kay kung mangutanan mo mga teologong Katoliko, dagan mo sa Juan 21, 15 hangtod 17, nga sa tanang mga apostoles kanang trabaho ni Kristo isip chief shepherd o pangulong magbalantay, si Pedro mo iyang ipatrabaho ana katong taliabot ng mukayab siya sa langit. Di ba? Tanawa ra gud presente manubang mga apostoles niya. Juan 21, 15 hangtod 17, nganong si Pedro man ang gitugyanan niya sa iyang kanabang authority as a chief shepherd, kanang chief nga magbalantay sa karniro. Di ba? Giingnan niya si Pedro, kung tinuod kang nahigugman ako lang giparaphrase ha. Atiman na ang akong mga karnero. Tanan ra ba ng mga karnero niya? Naamo ba mga apostol? Nganong wala man siyang maingon? Oy mga apostol, kay parehas mamog katungdanan, wa may labaw ninyo, atiman na ninyo ang akong mga karnero. Wa man siya mag-ingon. Nganong si Pedro naman atong higayon na iyang giingnan nga, Pedro, atiman na ang akong mga karnero na manunta ang kauban niya at siyang tapad. Ang mga apostoles, ganun si Pedro na mayang hingnan ana. Kay buot ipasabot, sama na og mayor nga moadto sa laing dapit, kinahanglan iyang i-delegate ang iyang pagka-leader. Diba? Iyang i-delegate iyang pagka-leader kay lisod kayo ang grupo kung walay leader. Diba kuya kinsa may final arbiter, kinsa may katapusang musulti kung di na magparehas ang una-una sa mga tao, kinahanglan na ay leader kay ang leader mo man ay paminahon yun katapusang musulti. Mao bitaw nga sa atong nasod kinahanglan natay usa ka presidente. Kay kung tanan puros presidente, nahon sa may tabuan na o di na magparehas ang una-una, inighusay. Diba? Inighusay na kuya igda na. Sumaw na nga ang buot yun ipasabot yun anang pag-ingon nga ni Kristo nga sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Si Pedro yun ang ipasabot ana. Bali si Pedro mao ang foundation pero naharagapon si Kristo sa ilahom niya, nagpaligo niya kay si Kristo man ang cornerstone, di ba? Mao ni pagtulunan sa Katoliko nga ambot bisan gani mga Katoliko daghan ang kibaluan unsa baka atong pasangilan natin mga pare baka nga wa makatudlog ayo na dili pug kumingon ana. Kumingon ana. Now, ako hinoon yun, prangka pagka-istorya, honestly, no, I hope nga dito rapod mga suko o mga pari maminaw kung nainaminaw ron. Una yung nakadungog ko ani nga explanation, dili pare. Dili pare. No, akong i-credit yun ni Attorney Miguel Mike Abbas, no, kay siya may usa sa akong mga kanang resource, no, o kanang magtutudlo aning Catholic Faith Apologetics. May kanya pagka-explain atong Bible study na limot ko unsang tuiga to. Dito ko nakasabot og ayo. Nga kana dayang pag-ingon nga si Pedro mao ang foundation. Wa na magpasabot nga wala si Kristo diha. Kay si Kristo man ang cornerstone, si Pedro ang foundation. Di ba? Na labi na kung ayog basa nimo ng Mateo 16:13 hangtod sa 20, no? Kung basahon nato na wa gini laing subject matter diha nga gipunting ni Kristo. O na ilaing gipasabot niya diha ang pagtukod og iglesia, pero sa tanan mga apostoles si Pedro mo espesyal gyud diha. Di ba? Kay nga naman kung ato ko nang basahon ng Mateo 16:13 hangtod sa 20, mura man gud si Kristo diha og nagpadula, no? Ako lang yun niyon pag-explain ha, parang dali ninyo masabtan ba? Okay, mo anhita sa atong lingwahe, sa atong naandan ba? Kaya nung dumaan ang programa sa telebisyon ni Willie Liberiame, kanang galing magpadula-dula siya na, day mga question or unsa na diha, day na mga winner, na.
kanang Mateo 16:13 hangtod 19 murag nagpadula si ang atong Ginoo dihagim ka na ba? Ngano man? Kay nangutana siya, ingon siya nga, sumala be sa mga tao. Kinsa man ko? Ang tubag sila nga lahi may ilang tubag myor. Kuhan kuno ka, propita kuno ka nga ana daghang kayo, di ba? Lain to ilang tubag o magparehas. Pero sa dihang ang mga tinun-an ni gid niya mo iyang gipangutana, apan ka mo be? Unsa may inyong unahon na kinsa man ko? Oh, na kinsa may abtik ay nakatubag dito. sa tanang mga tinun-an, si Pedro man, ya, correct ra ba yun? Ingon din siya nga, ikaw mo ang anak sa Dios. Yung sa to iyang litok, litra po litra diha. Lisod naman, malangan naman kung muukap pagpus Biblia. Oh, basta kay ang tubag ni Pedro mo, target. Dahil nung sa may giingon ni Kristo ngadto niya, Pedro, bulahan ka. Bulahan ka. Natanaw, siya may gikunting anong dili man ng uban diya. Noon kay siya ampoy nagkatubag. Oh, bulahan ka, Pedro. Kay kanang maong kamatuoran ni abot o nasayra nimo, o kanang husto nimong tubag, wala na mo abot pinagi sa imong kaugalingon o sa imong kamaing laki nga tungod kay nagtuon-tuon kay nag-research kag maayo diha sa mga library, but na bay library sa una. Dili na tungod sa imong kamaing laki na tubag nimo na. Natubag nimo na ang hustong tubag tungod kay ako lang iparaphrase para sabtan diretso, tungod kay gipili ka sa amahan. O gipili ka nako kay yun ang Kristo, I and my Father are one. Di ba? 1:30. Di ba? Di pero dili sa persona ha, sa divinity na, sa substance. No, mauna. Imo nang natubag tungod kay gipili ka sa amahan o gipili ka nako nga ikaw mooy tugyanan nako sa Yahweh sa gingherian sa langit. But pasabot ikaw mo himong leader nako. Nang ano man nga kanang tugyanan galing kag keys of the kingdom unsa may background ana kung tugyanan nga kag Yahweh but pasabot gihimo kang kuan chief o executive gihimo kang kanang kung sa ato pa ng kuan syudad gihimo kang vice vice mayor second in command to the king ka kay kung ato kung tanahon gud sa history sa gingharian sa Dios sa daang tugon nga gidumala og mga tao na ato ay kana bang hari o nga napuli usas na kalingkod sa lingkuranan ni David ng pagkahari kato si King Hezekiah. Kung ako malimot, King Hezekiah. Ang hari naana siya tugyanan og Yahweh nga kanang kan kuman niya vice. Naana sa mabasa na to sa Isaias 22. Take note ha, Isaias 22 tudling 21 hangtod sa 23. Na diha mabasa na to na nga during sa panahon ni King Hezekiah naa siya prime minister o gitugyanan og Yahweh nga gihinganlan og Shibna. Unya si Shibna usa ka dili maayo nga leader. So mo po na itong example ba nga dili nabot pasabot nga invalido ang office o katungdanan kun ang naglingkod sa mga katungdanan salbahis. Inabot pa sa ana kay namang goy uban nga ilang gamito ng mga kanabang sa history na to nga naay mga santo papa na to nga mga badlungon dili no na daghan gamay ra man na pilar man na kalugas kumpara sa mga santo papang buutan dili na ikatingala kay history repeats itself magbalik-balik ra na mao na kanang Isaias 22, 21 hangtod 23 mo na magtug-an nato diha nga sa history gyud sa gingharian sa Dios dili tanang naghupot anang Yahweh nga mayo gyud kuan kanang reputation o kanang kinabuhi nagyoy mga salawayon sa gingharian pa ni David nga gatong ang nakapuli niyang hari mao si kuan nakalingkod siyang trono si King Hezekiah naa siya tinugyanan sa Yahweh nga si Shibna. Unya, dautan siya. Unya, niya itong higayuna, nagahukom. Siguro, pagbuot rapod sa Diyos, nga ilisan siya. Ilisan siya nga isip tinugyanan si Yahweh. Ilisan siya ni Eliakim. Giingnan, si Eliakim, isangon ko o kuhaon ko ang Yahweh nga gisagon o authority ni Shibna, kay dautan man siya, akong ihatag diha nimo ang Yahweh but pasabot ikaw na po itugyanan si Yahweh
Unya, tawgon ka og amahan. Oh, di ba? Sa man ang amahan sa kinat sila, Pader. So diha na, munay hinungdan, ngano ang simbahang Katoliko nga kanang gitugyanan si Yahweh nga mao si Pedro, Papa o Pader. Di ba? Ay mo ka-confuse atong Mateo 23:9. Hako naman yung na-discuss. Review lang mo sa akong mga programa diha sa YouTube. Ato na explain kinaamong gud po isita sa Biblia nga nag-ingon si Kristo ayaw mo pagtawag og amahan diri syuta kay usara inyong amahan sa langit. Ato na nang na-discuss, no? Di sa ko mo kuha na mobalik na pug ko di ko katiwas ani nga point, no? Kini nga punto. So mao na. Na mo na sa Biblia. Ang tinugyanan si Yahweh tawag na og Pader. Isaias 22:20 hangtod sa 23. So bali ingon ani ato lang kay hapit na rabano 6 minutos na lang. So unsaon na to ni pagbubo. Now, ingon ani. Ang saging harian sa una sa daang kasabutan, ang hari nga gyud tugyanan si Yahweh mo na iyang vice. Papa o father kay leader man, di ba? Kanang amahan diay sa lungsod o kanang sa syudad, di ba? Tawgon man natog amahan sa syudad ng mayor, di ba? Sa probinsya pod, amahan sa probinsya kanang atong gobernador. Mingon na. Oh. Kato si King Hezekiah iyang kuha natong panahon na iyang prime minister gituganan si Yahweh si Shebna din gikuha na ang Yahweh ang authority ngadto ni Shebna nya gitugyan ni Eliakim. Si Eliakim na po'y silbing papa. Oh, chief. Second in command sa hari. Na karon ang gingharian ni Kristo sa bag-ong tugon fulfillment man na. Oh, mao man ni katumanan sa gingharian nga ipabarog nga di na gid malumpag kay katong kang David nawala man to. Oh. Sa umaabot nga gingharian sa Dios gitanya hisgutan sa Daniel 2:44 dili na ni malumpag lig-o na ni. Yan natuman man ni kana laging gi-announce ni Jesus Christ diya sa Mateo 16:18-19. Oh Pedro, kepa si ibabaw ni ining kepa tukuron ko ang akong iglesia o ihatag ko kanimo Pedro ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang pangutana diha nga naaman ubang mga apostoles nganong si Pedro ra may gituganan ana. Nagpasabot nga insakto ang pagtulon ang Katoliko nga sa tanang mga apostoles si Pedro mo'y gihimong executive minister dili si Igsoon Felix Manalo no sa INC. Diba kanang mo man usa sa atong baruganan nganong dili gyud na tinuod gyud nga Iglesia ni Cristo nang nagsugod 1914 kay ang unang executive nila si Felix Manalo ilang gisupak ayo po atuyo no ayo po atuyo no nablain lang no. Ilang gisupak nga sa Biblia ang gipili ni Kristo nga mahimong unang executive minister si Pedro. Sakto ang simbahang Katoliko. Pero mao lagi no, kung gusto mong detalye anin ako i-suggest ninyo nga website no. Kanang staycatholic.com no ang tag-iya ana usa ka apologist no parehas nako og kanang calling no tigpanalipod sa pagtuong Katoliko kanang iyang website staycatholic.com. Nindot kay na kay ngano ang gipauna gyud niya diha kanang mga essay lang bugbo lang ba dili tag-as no design na for beginners. Kay kanang mga beginners di kay na sila mukalahutay og basa og tas-on nimo ang article di ba? O nang mugbo lang. Pero pag naapo dito gi-suggest niya kung maghibalo na mo ato mga basic gyud sa apologetics, mga tubag Katoliko, parang daghan mong mahibaw-an kung naapo may panahon na mga suggested mga books na pod kung mapalaw mo sa inyong pagtuo, no? So mao na staycatholic.com. Then i-click ninyo ng essay na sa makita man yun na sa ibabaw, oh. Then pili mo dito kung sa mga topic inyong gusto. Oh, dayon sa ubos na ay link po na Catholic Answers. Kanang Catholic Answers link po na sa website po sa grupo sa Amerika nga kanang Catholic Answers. Na diha madungog ninyo nang makita ninyo diha no karon kay live naman po na sila na ano po na kanang live streaming sila nga program. Na ninyo makita diha mga convert sa Katoliko nga banggitan nga gikan sa
naigikan sa Assembly of God Minister niya, si Tim Staples, na si Jimmy Akin, nga former Protestant kanang preacher. Na, mangilngig na nga mga Katoliko nga mga tigpanalipod, no? Mga dili Katoliko mo'y daghan din unang mamahayo kay manalipod sa Katoliko nga pagtuo, no? Nawa na ko igong panahon at tangin ninyong sumpayan sa sunod. By the way, unya ang alas 8 sa gabi sa programa sa CFD at tangi po ninyo mo-appeal gihapon ta diha sa sangka. Dili ko sigurado maka-appeal unyang kanang launa kay agi aning COVID pero no. Okay, gilimit na to ang pag-associate sa daghang tao. Mao na in respect pod sa panawagan sa atong gobyerno. Hinanglan mo tahod pud tagon sa ipang balaod sa atong gobyerno. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kidagkuan sa atong simbahan, diri sa atong Diocese of Dipolog, si Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Kung sinaw sa sahog ang istoryahan, dinhi na tas number 1. Star Wax Floor Wax. Sinaw to the max. Tayo na't maglinis ng sahig, kuminding-kinding tayo mga bisig. Kapag kinsab na pag-usapan, dito na tayo sa number 1. Mag-Star Wax Wax, Star Wax Wax. Yan ang kinsab na to the max, max, max. Star Wax, ang number 1 floor wax. Na waterproof formula. Bisan mayaman og tubig, mubalik og sinaw sa hog. Star Wax Wax, Star Wax Wax. Star Wax, dili mahugdas. Star Wax ang number 1 kinsab na to the max. Star Wax Floor Wax, ang number 1 floor wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. One day, isang araw, ay ito napansin ko. Toothpaste na pinili ko, sa fluoride, pinili ito. Ang leading brand Bango, dili ta ng tunay maximum fluoride.